Mayong hapon sa tanan, sa mga kaigsunan ko sa pagtuo, sa mga kaigsunan sa pagtuo, sa pinulungang binisaya, nga diin kita nagapadayon sa atong panagiusa, diya sa pagsimba, nining kahaponon, nga diin atong ipadayon ang atong pasalamat ngadto sa usa ka Dios nga sa kanunay nagauban ka natong tanan, ilabi na nining atong kahimtang, nga wala niya kita biyahe. Hinunua sa kanunay, ang iyang makanunayong presensya, pinaagi sa balang Espiritu, nagauban ka natong tanan. Nining kapunon, anya na kita sa ikaupat ka Domingo, diha sa paghari sa Ginoo, nga diin, nining usab nga Dominggoha, atong gisaulog ang Domingo sa mga bata, nga diin, atong gihatagan og dakong pagpakabana kini, ilabi na sa atong pagsaulog sa Christian Education Month, nga diin ang paglambo sa pagtuo sa atong mga anak, nagagikan kini diha sa pagtuon, pagmatuto, diha sa pulong sa Ginoo, gikan sa atong mga Sunday schoolers, o sa hangtod na sa atong pagkahamtong, nagapadayon ang atong pagtuon. Pero nini haponon, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay gihatagan kita niya higayon nga atong ipasinati sa mga bata, nga din sila kauban sa atong paglakaw, pag-atubang, pag-asdang nining kinabuhi nga din padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Busa nining haponon, padayon natong iampo ang atong mga anak, mga bata nga ilang masinati, ilang matagamtang mo pasilsil sa ilang adlimpatakan ang mga pulong sa Ginoo nga gihatag diha sa atong Christian education, sa atong Sunday school o sa atong mga anak usab nga mga bata hamtong na kini importante sa atong kinabuhi. O nagpasalamat kita sa Ginoo sa mga teachers sa Sunday school nga nagapadayon sa ilang paabot sa ilang mga kinabuhi nga din ilang gihatagan og leksyon, aral ang mga bata aron kini magapadayon. Bisan pa nining atong kay lagyo pero ang atong Children's Sunday School nagapadayon. Salamat kay Lolo Al o kay Lila nga nagapadayon sa pagdasig sa mga bata diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa uban pang mga kakuha, nagpasalamat kita sa Dios tungod kay nagapadayon usab ang atong tanan nga gimbuhaton sa iglesia, bisan pa sa mga kakulian, bisan pa sa mga problema, mga pagsulay, ipatigbabaw ang atong panagiusa diha sa pagkatawag sa matag usa kanato sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa, nagpasalamat kami sa tanan nga nagapadayon sa pagampo sa ministerial team, nagapadayon sa pagampo sa matag usa tungod kay kini nagahatag kanato og kadasig diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa uban pang mga balita, padayon usab ang atong pagpaabot nga wala pagyapon tay face to face sa sunod nga Domingo puhon tungod kay anaa pa ta sa MSCQ og lisod pa kayo ang kahimtang. Sa sunod Domingo pohon atong sa ulogon ang Christian Youth Fellowship Sunday. Kadiin atong sa ulogon usab ang padayon nga pagmatuto sa atong mga Christian youth nga mga anak. Sa uban pang makakuhan ang Bible studies nagapadayon, prayer time kada alas 3 sa hapon nagapadayon, ug ang church at prayer kada alas 8 sa gabi padayon, ug kami nag-awhag kaninyong tanan nga inyo kining apilan. Ako usab nag-awhag bisan pa nga wala pa tay pagsimba pero ang atong altar akong atong tanaw na ay nindot nga bulak nga atong gi dala diha sa Dios gighalad kaniya. Nag-awhag kami sa tanan nga muhatag usab kamo sa pasalamat sa Dios kung kamo ay may birthday, wedding anniversaries o pasalamat sa Ginoo kadin sa mga bulaklak ay gipadala, maghatag kini kanato og kadasig aron siya atong pasalamatan. Sa mga nagpadala usab sa tanan nga mga tithes sa atong iglesia, salamat sa tanan. Padayon kita nga magkayusa diha sa presensya sa Dios. Dining kahaponon, mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong andamon ang atong mga kasing-kasing una-una diha sa atong pag-atubang, pagduol sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa atong giniusang pagsimba. Dali kamo, pasalamatan ta ang Diyos. Sa dakong kalipay, atong dadol gato kaniya, ang mga halad sa pagpasalamat. Maglipay, katawhan sa Diyos.
Sa luogon ta ang kinabuhi nga ania kanato, ug ang presensya ni Kristo sa atong katiwala. Mga abli ang atong mga mata, ang kasamtangan adunay bag-ong kahulugan, ug ang ugma magamasanagon uban ang paglaom. Ipahiluna ta ang atong mga kaugalingon at tubangan sa Dios ug nga tandugon ug hinluan kita sa gahom sa Espiritu sa Dios. Simbahon ng hari sa katawan, awito ng gugma niya ugahon. Atong magbakantay sa nasa siya, puno sa himaya ang puno'y anya. Mag-iskog kita sa grasya sa Diyos, kahayag mao ang gisunog niya. Ang dakong panganod ang salakyan niya, ang dalan sa bagyo niya may kalipin. Kabuhatan mo, katiyalaan, gimuna kini sa imong gahom. Gibuhati lalong sa balaod mo, kauban ang dagat mo nga matahon. Ang katawan mo mamamauyang, mutuo kanimo sa ligan ka. Maluo ka ligon, among maluluwas igalausay. Magampo kita sa atong pagduol kanimo, niining takda sa among pagsimba sa among amahan. Among gidala diha sa imong tilan ang among mga kinabuhi, agig buhig halad. Masinati usab niining taknaa ang imong balaang presensya sa matag usa kanamo. Hinlui ang among mga kasing-kasing ug hatagi kami sa usa bag-ong espiritu aron takos kami sa imong atubangan. Dawata og kahimuti ang among amahan, ang among pagdaig kanimo karon. Panalanginan mo kaming tanan, kini ang among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, kita nakasala sa Dios ug atong isig katawo. Nakabuhat kita og dili angayan atubangan sa Ginoo. Busa angayan gayud nga kitang tanan mangayo og pasaylo sa atong Ginoo. Atong isugid og pangayoon ang iyang pasaylo sa atong mga nabuhat aron kita iyang panalanginan. Sa hilom nga papaagi isugid nato kini kaniya. Susi
Ang atong Ginoo puno sa gugma ug kaluoy sa iyang mga binuhat. Dili siya madaling masuko, hinunua malipayon siya sa usa ka kasing-kasing nga muduol kaniya nga mapayubsanon nga naginulsol. Ang maayong balita kanatong tanan, ipasaylo na kita sa Dios nga atong Amahan nga langitnon. Amen. Umalikayong panahon, pagpili ko sa akong Diyos, dakong kasadya na ako, nga himantala sa tanan. Palaron, palaron, ano sa kaluwasan ko, Itulungan ako niya sa paghigugma masutanan. Palaran, palaran, adlaw sa kaluwasan Manindog kitang tanan para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo nga makita diha sa maayong balita diha sa Marcos 8 bersikulo 27 kutob sa 38 nga nagaingon. Human niadto miadto si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa mga baryo nga sakop sa Cesarea Filipos. Samtang naglakaw sila, nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa ba ako? Mitubag sila, may mga nag-ingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias. Ug ang uban, usab nagaingon nga ikaw usa sa mga propeta sa Dios. Ug nangutana siya kanila, apan alang kaninyo, kinsa ba ako? Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Kristo. Og gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili gayud manugilon kang kinsa may tungod kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, ako nga anak sa tao, kinahanglan gayud nga mag-anto sa paggabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga Hudyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa kasuguan. Isalikway nila ako og patyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Wala kini niya itago kanila. Pagkadungog niini ni Pedro, gidala niya si Jesus sa unahan og iyang gibadlong nga dili magsulti og ingon niadto. Apan miliso si Jesus, mitanaw sa iyang mga tinunan og giingnan si Pedro, palayo ka nako, Satanas! Kaya ang imong una-una, dili iya sa Dios kundi iya sa tao. Unya gitawag niya ang mga tao og ang iyang mga tinunan nga nagduol kaniya. Mingon siya, kung may tao nga buot mosunod kanako, dili niya palabinon ang iyang kaugalingon. Kung dili mosunod siya kanako, bisan ba kung kamatayon ang iyang dangatan. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Apan bisan kinsa nga maguhalan sa iyang kinabuhi, tungod kanako og sa maayong balita, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon ang tanan nga mga butang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayud. Kay wala gayud siya'y kahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kung ikaulaw ako ug ang akong mga pagtulunan, di bisan kinsa nining panahona, diin ang mga tao dautan ug dili matinud-alon sa Dios. Ikaulaw ko sab siya kung ako nga anak sa tao mubalik na nga magadan-ag sa gahom sa akong amahan. Ug kauban ko ang balaang mga anghel. Katawan sa Dios ang pulong sa atong Ginoo. Pagkatahom sa iyang mga pulong. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa
were thrown into jail, and they prayed and sang God's praise. Soon an earthquake opened the doors, and the jailer came to faith. So when you're in a tight spot, a place you wish you were not, be still and pray, listen and obey, and trust in God to show you the way. Daniel prayed and worshiped the Lord and broke the king's new law. Into the den of lions he went, but an angel shut their jaws. Brave Queen Esther saved all her people from King Haman's plan. She was born for such a time to face that evil man. So when you're in a tight spot, a place you wish you were not, be still and pray, listen and obey, and trust in God to show you the way. To show you the way. To show you the way. Good morning, Lila. Good morning, Lolo. O, kumusta ka na ngayon? Mukhang listong-listo ka ngayon, listang-lista. Opo, mabuting-mabuti, Lolo. Ikaw po, kamusta? Mabuting-mabuti naman. Ano bang atin ngayon, Lila? Kahapon pa parang mayroong activity ang ating simbahan sa conference. Nagpunta ka Opo, ba? Lolo. Opo, andun ako. Nagpunta ka nga, oo, Yes. nadinig ka. Parang nagkaroon kayo ng reunion doon sa ano mo, kay Tita Pastor Grace mo, yata, Yes, no? Lolo. Nanood Oo. ka din po. Nanood doon ko. Siyempre, hindi ko panoorin si Sige nga, Lila. Lolo. Ano nga po yung kwento? Ano na nga ba yung kwento kahapon? Tungkol yun sa yung sa mga Good Samaritan, parang gano'n, Very no? good ka, Lolo. Very good, oh. Di ba, natandaan ko yung Opo. yung dalawang pari at yung, ano ba yun? Yung taga-simbahan, Opo, Lolo. dinaanan lang nila yung binugbog at Opo. ninakawan, no? Pero yung Good Samaritan, tumulong. Hindi nga ba yun? Yun maganda, mga bata, di ba? Maganda yung nangyari kahapon sa konferensya. Nagkaroon ng Children's Festival. At Yes! nandoon si Lila. At nanood din Children's ako. Festival. Nanood ako, yes. Okay, Lila. So ano bang bago ngayon sa umagang ito? Mayroon ka bang gustong malaman sa ating leksyon sa umagang ito? Lolo, alam ko po na special ang Sunday na to para sa aming mga bata. Oo nga pala. Happy Children's Sunday nga pala sa Yes, inyong lahat. Lolo, bati ka muna doon. Mga bata, Happy Children's Sunday sa inyong lahat. Happy Children's Sunday! Naway ang Sunday na ito magpaalaala sa atin na napakahalaga ang papel ng kabataan sa ating simbahan. Yes. Sapagkat kayo ang mga mamumuno sa ating simbahan Opo. sa kinabukasan. Hindi nga Lolo, ba? kaya mag-thank you ka po doon sa mga classmate ko, Lolo. Ay, oo nga, sa mga classmates lahat ni Lila, salamat sa inyong participation, Opo, sa inyong sa mga pagbasa ng liturgies. scriptures, liturgies, sa mga kumanta, choir. Lolo, sa kumanta. Opo, yung thank mga you. kumanta, yung sa children's choir, napakaganda ng inyong awit. Opo. Salamat po, mga kabataan. At sa inyong mga trainers, I understand si Tita Tabada, Yes, no? si Yung- Tita Ga, Saka si Tito Jorim, at si Tito DM Jeff. Jorem. Oo, si Tito Jorim, si DM Jeff. At yung iba pang mga tumulong Yes. sa Thank children's you very much choir. po sa inyo. At Salamat. syempre, Lolo, doon po sa friends ni Mama, yung BCEN board. Ayun nga pala, kasi yung Opo. BCEN, ay yung mama mo kasama, kaibigan yun ng mga Opo. BCEN board. Nandun, Tama ang po. chairperson ninyo si Tita Miss Evelyn po. Mantilla Orisa. Oo, opo, yes, Lolo. oo. Thank At you po sa inyo. salamat. Siyempre, Lolo, sa mga parents, thank you po. Siyempre, sa lahat ng parents sa mga bata, salamat sa pagsusuporta ninyo sa inyong mga Yes. anak upang sila ay matuto sa Sunday school. Yes, Lolo. Yes, okay.
Opo, kaya Lolo, special tong Sunday na ito. Special At talaga, alam oh. ko po yung pagkakwentuhan natin ngayon, parang Lolo, ito na yung iiwan nating message for this Sunday. Ay, oo nga, oo. Ano ba ang, kasi ang gusto kong message na matutunan natin ngayon, sino ba sa atin, ano ba ang ating pagtingin sa ating Panginoong Kristo? Tandaan mo na mayroong binasa kanina, yung isa sa mga bata. Binasa, Oo nga, Lolo, pero parang ano po, parang ang lalim, Lolo. Sabi po, but who do you say that I am? Ano po ba yun, Lolo? ibig sabihin, kayo, ano ba ang tingin ninyo sa akin? Ano ba ang pagkakilala ninyo sa akin? Kasi sabi ng iba na ikaw ay si Si Elijah. ikaw ay si John the Baptist. John the Baptist na nabuhay uli. Pero ang iba, sinabi, ikaw ang Mesiyas. Pero Opo. kayo, hindi ako interesado kung ano sinabi ng mga tao. Ano ang pagkakilala talaga ninyo sa akin? Magkasama na tayo ng 3 taon, mahalos na. Anong pagkakilala ninyo sa akin? Ano, natanda mo kung anong sagot ni Pedro? Yun po Si pala yung ibig sabihin Yun, ng yun. tanong. Oo. Ano bang sinabi ni Pedro sa ating Panginoon? You are the Messiah. Oo, alam mo ibig sabihin noon, Lila? You are the Messiah? Ay, Alam ba hindi ninyo nga yung po, mga Lolo, kabata? eh. Alam niyo yung Messiah, ano na yan, pinaghulaan na yan nung panahon pa mga propeta na may Mesiya na darating at siya ang magligtas sa kanila, sa kasalanan nila. Kaya sabi nila, ikaw si Jesus, ikaw ang Messiah, ikaw ang Mesiyas. Opo. Ibig sabihin, siya ang tagapagligtas. Tagapagligtas. Yun. Ayan, pero Lolo, paano po sa panahon natin ngayon, kunwari po kayo, sino po sa inyo si God o kaya si Jesus po? Siyempre, para sa akin, Lila, si Jesus ang ating tagapagligtas. Siya ang ipinadala ng Panginoon sa atin upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Ibinigay niya ang kanyang buhay sa krus sa Kalbaryo upang sa halip na tayo nakapako doon sa krus, nasa kanyang lahat ng kasalanan ng mundo at sa kanyang pagbigay sa kanyang buhay sa Kalbaryo, iniligtas niya tayo sa kasalanan natin. Kaya kung maniwala ka, Lila, sa ating Panginoong Kristo, ay hindi ka na magkaroon ng judgment. Wala na ang kasalanan mo nahugasan na sa krus sa Kalbaryo, Pero Lila. dapat, Lolo, maniwala at manampalataya. Maniwala at mananampalataya tayo. Wow, Kaya okay. pananampalataya na katulad ng pananampalataya ng isang bata, a child-like faith. Katulad ninyo, Lila. Ang galing kasi ng mga bata, Lila. Alam mo yung mga bata, wala yan silang duda, walang kaduda-duda sa kanilang magulang, sa kanilang mga ate, kuya. Talagang nagtitiwala yan sila. Kaya yung tinatawag na childlike faith, ibig sabihin noon, Lila, na ang pananampalataya mo ay kasing lakas ng pananampalataya ng isang bata. Ay, sige, Lolo, mag-share din po ako kung sino naman po para sa akin Si God. Jesus, si God, or sige. si Ano? Jesus po sa panahon Oh, ngayon. para sa iyo? Kasi di ba, Lolo, nga, pandemic Oh, time, ngayon, yan, oh. ang una po sa akin ay, Lolo, siya po ang healer. Healer, oo nga. Yes. Alam mo, Lila, sa panahon ngayon mga kabataan, ang dami-dami nagkakasakit. Sa Oo nga Metro po, Lolo. Manila ngayon, ang alam ko isa out of 5 people mayroong nahawaan ng COVID. Kaya delikado ang kalagayan natin dito sa Metro Manila ngayon at maraming namamatay, maraming nagkakasakit, puno na yung mga ospital natin. Kaya ang Panginoon, sa Panginoon lang tayo talaga nagdadasal. Kasi wala naman tayong magagawa, Lila. Ang problema, hindi tayo makabisita sa ospital kung hindi tayo mga doktor, mga kamag-anak. Oo nga po, Lolo eh. Kaya, Lolo, meron po akong naalala na verse doon. Oo. Anong sabi? Psalms 30 verse 2. Lord my God, I called to you for help and you healed me. Diba, Very Lolo, good. ang ganda? Ang ganda, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, maraming mga
frontline workers, health workers, yung iba namatay, nagkakasakit, pero sila yung nag-heal sa atin. Pero ang Panginoon din, nag-heal din sa atin, pinapagaling niya yung mga may sakit. Sa testimonyo ng mga tao na nakausap namin na dati pinagdadasal namin, later naging magaling na sila. Wow, Lolo, Oo. ang galing. So, Oo. dapat po lagi pala natin pinagpipray din po yung mga Dap- may sakit. Dapat. Pero Lolo, paano po pag may namatay? Well, alam mo, minsan lila yung namamatay. Talagang baka, yun nga, ang Panginoon ang nagbigay, siya din ang kumukuha. Kaya siguro, sabi ng Panginoon, mas kailangan kita dito sa kaharian ko, yun, kaya kinuha na. Yung iba naman, medyo matanda na talaga masyado, lila. Oo, Opo. baka, Pero Lolo, no, nakakalungkot lang kasi po, hindi na tayo, wala nang gathering, Lolo, yung parang lamay. yun nga, oo, Opo. mahirap na ang lamay. Kami nga Opo. ni Pastor Fritz, nagpunta pa kami ng lamay 2 beses, pero medyo napapagalitan kami kasi dapat daw, Sino wala pong na. nagagalit sa inyo? Ay, minsan yung aming mga kasamahan, para yung isa naman, yung mga asawa namin. Ay, si Lola mo si nagagalit. Lola Doc? Oh, si Lola Doc. Kasi dapat daw, distance, dapat daw, Opo, may Lolo. protocols Basta daw. Lolo, makinig ka kasi kay Lola Doc. Oo, dapat Opo. nga makinig dahil... Sige, Lolo, ano sige, nga? ano pa nga ba? Ano pa Opo. bang alam mo kay Panginoon, sa ating Panginoong Jesus? Lolo, panahon. meron pa. Ano pa? Ngayong pandemic, siya po ang ating provider. Provider. Yan, sa Philippians 4:19, anong sinasabi, Lila? And my God will supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Ayan. Oo, siyempre, yung provider, alam naman natin yung mga nagutom ng panahon ni Kristo na sumusunod sa Kanya, pinakain niya yung 5,000, minsan Yes, 3,000. Lolo. Yun, correct. At At di ba, sino? Lolo, Oh, ang nagbigay po doon ay isang bata, isang di ba? bata. Na mayroong 2 isda at 5 loaves of bread, di ba, Lila? Tama ka na, Lolo. Oo, tama. Mali Oo. pala ako doon. Oo, nung isang araw, in-insist mo na 3 loaves Oo lang. nga, kasi tatlo kasi I love you pala yun, Lolo. Oo, yun. So yun, provider ang ating Panginoon. Yan. At Lolo, ngayon tsaka din, Lolo. alam mo ngayon, Lila, mayroong mga community pantry. Yan, Lolo, opo. Maraming ganyan. Kaya provider, ginamit ng Panginoon yung mga taong may mga pusong gano'n na mag-provide sila through the community pantries. Yes. At siyempre, yung gobyerno din nila, hindi natin kalimutan, mayroon din silang binibigay. Ang DSW, gano'n. Yes, WD, Lolo. Oo, DSWD, yan. Opo. Ano pa, Lila, At ang alam mo? syempre, Lolo, yung church nagbibigay din. Ay, siyempre, oo, ang Cosmopolitan Church, mayroon tayong nag-iikot, ang Board of Evangelism and Missions na pinamanguluhan ni Pastor Fritz. Ayan, mayroon silang mga dinidistribute ng mga pagkain na niluluto nila. Yes, Lolo. Yan, provider ang Yes. Panginoon. Opo. O, Lolo, Okay. meron pa Ano akong pa? naisip. Ano pa? Ano pa naisip mo? Ngayong pandemic, si God ay sustainer. Sustainer. And sabi dito sa Psalm 55:22, Cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved. Ibig sabihin, kung ikaw ay mabait na tao, righteous ka, hindi ka pabayaan ng ating Panginoon. He will sustain you. Yes. Yun, oo, yan. Sinusustain niya yung mga righteous. Righteous, At yun. syempre, Lolo, sinusustain niya po yung mga poor, yung mga widow, yung mga bata. Tama ka, Lila. Tama ka talaga. Yung mga nahihirapang magpo-provide para sa kanilang sarili, ang Panginoon ang naghanap ng Yes, Lolo. pamamaraan. Si Na, God ang magsusustain, lalo Yun. na, Lolo, sa mga taong si Jesus lang talaga po yung inaasahan nila. tama yan, Lila. Yan. O, Lolo, ano pa? anong sunod? Ano pang natatandaan mo? Ano? Oh. Lolo, alam ko na. Ano pa? Protector, di ba? Yan. Ito yung sabi Sa sa protector. nababasa ko, protector. Protector. 2 Samuel 22:3-4. My God, my rock, in whom I take refuge. Basahin mo. My shield and the horn of my
salvation, my stronghold, and my refuge, my Savior. Lolo, taas mo. You You save me from violence. I call upon the Lord, Lord, who is worthy to be praised, and I am saved from my enemies. Oh, imagine. Lolo, ano nga yung kwento mo dyan? Oo, may kwento nga ako nito, itong I'm saved from my enemies. Natandaan mo yung Psalm 23, ano? Magandang poem yun. Ngayon, may kwento ito na mayroong isang binatilyo na tinuli ng militar at tinala sa bundok dahil papatay na aktivista daw. Papatayin na? Papatayin na sana nila, pinapadig na yung kanyang grave at nung babao, yung papatay na sana siya at ibaon na siya doon, sabi niya, pwede po bang magdasal ako? Sabi niya. Pwede po ba akong magdasal? Sabi Lila. Nag-pray siya, Lolo? Nag-pray siya. Psalm 23, memorize niya. Pati yung Lord's Prayer na memorize niya. Pagkatapos noon, sabi ng military, ay, mukhang Kristiyano ito, naniniwala sa Diyos itong batang taong ito. Huwag na nating patayin. Ay, talaga, Pakawalan. Lolo? Yun ang kaya Na-save siya? na-save siya dahil doon sa kanyang na-memorize. Tandaan mo yan, Lila, mag-memorize kayo mga bata ng mga magagandang Ayan, mga memory kids, verses. kaya dapat lagi tayong magme-memorize ng memory verse. Tama yun. Tulad ng Panginoon natin, yung tinempt ang ating Panginoon, ano ba nga sinasagot niya? Puro mga quotation sa scriptures. Opo, Lolo, Lila, opo. di ba? Oo, thou shalt not tempt the Lord thy God, gano'n. Yun, mga gano'n. Yan. Him only you should worship. Yun, na-memorize ng Panginoon natin yun. Kaya, Wow. Lila, mag-memorize ka Opo. ng memory verse. Opo, Lolo. Mga Every bata. Sunday, yung mga classmate ko, Lolo, nag-share po sila ng memory- kanilang pag-memorize ng Very, verse na lagi mo pong binibigay sa amin. very good. Oh. Mayroon Yes, akong Lolo. ibibigay din mamaya. Ay, Oh. sige po, Lolo. Mamaya, sige. Last na, Lolo. Ano pa last? Ano bang last na yan? Ano yan, Lila? Guidance? Sabi, guidance. Ano bang ibig sabihin nito? Guidance? Ibig sabihin, siya ang maggiya sa atin. Alam mo sa panahon, Lila, ng pandemya, ang dami nang naguguluhan. Di na nila alam kung anong gagawin. Kasi nangamatay ng mga kamag-anak nila, Opo, tapos magulang hindi nila, nila- kapatid nila. Hindi na po nila nakikita. Minsan, hindi nila nakikita. Kaaway nila Lolo, talaga. ano nga po yung sakit po ba? Yun yung Oo. mental health, Mental Lolo? health, o kumbaga, ang mental state natin, medyo nag-iiba na, Lila. Kaya, yun ang problema sa ngayon sa pandemya. Yan, Lolo. Kaya- Lolo, may tanong ako. Oo. Ano Yun yan? po Ano yun? bang mental health para sa mga adult lang? O kami din pong mga bata? Alam nyo, para sa lahat yan. Ang mga bata, naguguluhan din ang mga bata. Kaya sa lahat yung mental health, adults, adolescents at Youth. saka children. Kaya Opo. ikaw, Lila, kailangan ang ating mental state ay dapat maayos. At yan, kung ikaw ay nagdadasal lagi, sabi dito sa Psalm 32:8, I will instruct you and teach you in in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. You see, memorizein natin itong mga bata. I will instruct you and teach you, Lila, sabi, and in the way you should go. Kaya, Yan. tandaan mo ba, Lila, yung memory verse na train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Hindi nga ba? Opo, Oh, Lolo. memorize mo rin pala, Lila, yun eh. Opo. Kaya mga bata, tandaan natin yun. Pag mga bata pa tayo, mag-aral tayo, mag-memorize tayo ng memory verses, mamaya paglaki natin, hindi na natin makakalimutan yan. Opo. Oh, kahit magbabar exam ka pa, kakalimutan Wow, Lolo, mo. kaya ikaw mag-bar exam ka. Oo. Sisikapin natin, Lila, kahit medyo, alam mo naman, lolo na tayo, kaya sige lang, sige lang. No. Oh, may dagdag ka pa ba, Lila, sa mga sa mga qualities kung ano ba ang pagkakilala natin sa Wala ating na, Panginoon? Lolo. Wala na? Opo. So mga kapatid, mga magulang, sa mga batang ito, mga classmates ni Lila, ito yung challenge ko sa inyo. Sa panahon ng pandemya, huwag tayong malilito. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Pag-asa. Kailangan ang ating pananampalataya kasing lakas ng pananampalataya na isang batang katulad ni Lila. Yes. Katulad ninyo, isang pananampalataya na hindi magbabago kahit anong mangyayari sa ating buhay. Yun yung tinatawag na childlike faith. Childlike O faith. isang pananampalataya na katulad ng isang bata.
isang pananampalataya na hindi nagbabago, hindi kailanman magkaroon ng duda sapagkat yung pananampalataya na yan ay nakabatay sa ating angkor, sa ating rock, ang ating Panginoong Yan, Jesucristo. Lolo. Yun, Lila. Lolo, meron pa pala akong idadagdag. O may dadagdag ka pa, oh. Hindi po, Lolo, magte-thank you lang ako kasi sabi niyo po na yung childlike faith. Oh. Syempre, Lolo, may nagtuturo po sa amin yan. Ganun ba? Kaya, Sino? Lolo, ngayong Sunday na to, ay magti-thank you po kaming mga kids sa aming mga Sunday school teacher. Mabuhay ang Sunday school teachers Yes, mga sa pastor, Lolo, Cosmopolitan thank you Church sa at sa lahat ng inyo. simbahan. Kina Pastor Grace, di ba, Lolo? Yes, si Pastor Grace. Opo, oh. sila po. Kayo po, si Pastor Pritz, sila DM. Okay, Yan. Very good. Oh, salamat naman at naalaala mo si Tita Siyempre, Lolo, Pastor Grace mo. Lolo, si Lola Doc. Oh, Lola Doc din. Kasi nung Okay. Sunday, di ba, Oh. Lolo, nag-speak siya. Oo nga pala, nagsalita Opo. siya dahil Christian Education Opo, Sunday. Di Last ba, Lolo, Sunday. nagtiteach na din siya? Oo, nagtiteach kaya, din, thank oo. you very much po Oo. sa inyo. Di ba kasama niya po si Kuya June? Oo, correct. Kasama Ayan. niya si June. Pero mayroon pang isang teacher dito, ang ating kapatid na Alice. Ayan, Siya si Ate nagturo Alice po. na rin yan ng Sunday Oo. school. Diba, ng Lolo? Bible study. Kaya, oo. thank you po sa inyo na nagtsatsaga na madami po, Lolong, pasensya sa aming mga kids. Siyempre, Lolo, ngayon na may pandemic, although hindi muna namin makikita yung aming mga teacher at classmate, nagti-thank you kami sa aming mga parents, Lolo. Wow, Kay salamat. Mami at Daddy, kay Tito at Tita, kay Lolo at Lola. Thank you po sa inyo. Salamat, Lila. Okay, thank you. Sasamahan ko si Lila sa kanyang pagpapasalamat sa inyong lahat. Kaya mga kapatid, mga kabataan, mga kaklase ni Lila, sa panahong ito, kailangan natin ipagpatuloy natin ang pagsasabuhay ng ating pananampalataya Yan, sa ating Lolo. Panginoon. Opo. Hindi lang sa salita, Lila, kundi Kundi sa isa sa gawa. buhay, isagawa natin ang Opo. ating pananampalataya. Maglingkod tayo sa iba, tulad Yes. ng Good Samaritan. Maglingkod Opo. tayo sa iba. Feeding of the 5,000, Lolo. Magpapakain tayo sa iba. Nag-share yung bata. Correct. Magsishare Yan. tayo. Magpapasalamat tayo. Opo. Magbasa tayo ng Biblia. Magdasal tayo, Lila, lagi, araw-araw. Hindi maaari tayo, hindi tayo dapat mahiwalay sa ating Panginoon. Ayan, Kaya, Lolo. we have to Kaya trust po, and believe. Yes, Lila, trust oh. and believe. Trust sa and ating believe in Diyos God's na power. tagapagligtas. Ang ating Diyos na Yan, Lolo, ano tagapagligtas. pong memory verse? At ngayong yung umaga? memory verse, Lila, na gusto kong tandaan ninyo, Matthew 19, 19, chapter 19, verse verse 14. 14. Jesus said, Jesus said, "Let the children come to "Let me the children come to me and do not hinder them, and do not hinder them, for the kingdom of God for the kingdom of belongs God belongs to belongs such as these." as Oh, this." so ang Wow, kaharian Lolo. ng Diyos ay sa inyo, Lila, Opo. sapagkat ang inyong pananampalataya ay hindi nagbabago, hindi walang duda, kaya childlike faith. Yun ang Yes. dapat magkaroon tayong lahat. Thank you rin, Lolo. So, salamat Lila, salamat mga kabataan, mga magulang sa inyong pagsubaybay sa amin. Magandang araw sa inyong lahat. Yes. Pagpalain God tayo bless po. ng ating Panginoong Jesucristo. Lagi po kayong mag-iingat, mga kids. Yes. Thank you, Maraming Lolo. salamat. Thank you, Lila. Goodbye. Goodbye. Bye. God Thank bless you. all of God you. bless. Okay. Ninihigayon na atong pasalamatan ng Diyos sa kinabuhi sa mga bata nga atong kauban. Ilabi na din sa atong iglesia sa Cosmopolitan Church. Nga diin anak karon sa ilang mga panimalay. Atong hiusaw ng atong mga kasing-kasing sa pag-ampo kanila nga diin magapadayon sila nga mudako uban ang pagkamatuto diha sa pulong sa Ginoo uban sa mga ginikanan nga mo'y nagagiya kanila ug sa mga Sunday school teachers nga maoy nahimong instrumento aron ang pulong sa Ginoo ilang madawat. Magampo kita. Dagang salamat ang mga amahan sa mga bata nga imong gasa kanamo. Ang ilang mga kinabuhi naghatag kanamo og dako nga ehemplo ilabi na sa ilang batasan nga diin
anda mo pasaylo, malipayon nga makiguban sa iyang kauban nga bata. Daghang salamat among amahan tungod kay ang ilang mga kinabuhi naghatag usab og leksyon sa among mga kinabuhi nga ilang mga ginikanan. Kami o Dios nagaampo kanimo nini kapunon nga sila imong padayon nga ubanan sa ilang pagmatuto sa pagpamalandong sa pulong sa among Ginoo. O ginaut-unta o Dios nga sa ilang padayon nga pakigbisog, ilabi na nining panahon nga lisod among amahan. Ang imong balang espiritu may muhatag kanila sa kabaskog ug kalig-on ug padayon sa pag-ila diha kanimo nga ilang Dios sa ilang kinabuhi. Panalanginan mo Dios ang mga ginikanan nga mao'y imong gihatagan og pribilehiyo nga mo'y mo matuto usab kanila diha sa ilang panimalay. Salamat usab o Dios sa mga Sunday school teachers o sa mga pastors nga mao'y naghatag kanila og leksyon diha sa imong mga pulong nga din ang mga bata o Dios malipayon nga ilang madawat kini. Lord, salamat sa imong paggiya pag-uban bisan pa nining among panahon. Ang imong presensya o Dios among nasinati. Ug nining kahaponon o Dios, ikaw among gila nga mao'y mogiya ug mabantay sa mga bata nga among gidawat agig imong mga anak ug regalo sa among kinabuhi. Kining tanan among giampo nga may pasalamat diha kang Kristo Jesus nga among manluluwas. Amen. Titikok mama ni Jesus ang tanang kabataan. Mapuna upa itong maputi yung tabunon, ang tanan gihigong maniya gayon. Titikok mama ni Jesus ang tanang kabataan. Mapuna upa itong maputi yung tabunon, ang tanan gihigong maniya gayon. Sumala sa naisulat, siya nagasabwag, siya nagahatag ngadto sa mga kabus. Ang iyang pagkamatarong, nakapadayon na walay katapusan. Ang Diyos nga mao, ang naghatag sa binhi, ngadto sa magpupugas o sa mga tinapay nga kalanunon. Naghatag kaninyo binhi, o nakapadaghan ini o nagapatubo sa mga bunga sa inyong pagkamatarong. Sa tanang butang kamo iyang pagadatuon, aron kamo nagapakita sa tanan, sa tuman nga magpapadayon og inyong mga gasa, ang among dumadahon makahimo sa mga tao nga mapasalamaton sa Dios. Atong dadon karon diha sa atubangan sa Dios ang atong mga halad, pasalamat, ikapo og mga saad. Every morning when I wake to see the sun, I can't help but think about the Lord and all the things He's done.
mention only one, I'd have to thank him for his son. Now that's enough to praise the Lord for all he's done, for all he's done. I'm gonna lift my hands and praise him for all he's done. I try to live my life to please him, even though I don't deserve to live. My life has just begun, and I can't help but praise the Lord for all he's done, for all he's done. I'm gonna lift my hands and praise him for all he's done. I try to live my life to please him, even though I don't deserve to live. My life has just begun, and I can't help but praise the Lord for all he's done. Even though I don't deserve to live, my life has just begun. And I can't help but praise the Lord for all he's Tanang mga butang, ikan kanimo, O Diyos, ibalik kanimo karon alang sa buhat mo. Panalanginan mo, kini nga mong gihalat, gamita sa pagpatubo sa giharian mo. Mag-ampo kitang tanan, sa imong kadagaya among amahan, kami wala kabsi. Ang imong gugma kanamo, kami wala mahisalaag. Tungod ni ining tanan among amahan, among gihiusa karon ang among pasalamat uban sa pagbalik diha kanimo sa among mga kinitaan, agig tubag sa imong pagkamaayo kanamo. Dawata, among amahan, kining among mga halad, panalanginan mo ang mga kamot nga naglipay, nagahatag kanimo. Panalangini ang imong katawhan. Sa ngalan ni Hesus, kini ang among mga pag-ampo, nga may pasalamat. Amen. O Diyos, hari nga dayon, panuhan mo kami sa imong mga patag, dito ang pagdaon sa adlaw sa mga handang, hilingon mo kayon, karon sa kadahugan,
Magampo kitang tanan. Salamat among amahan sa bag-ong kasinatian nga imong gipadayag kanamo. Salamat o Dios sa kalipay nga among nadawat gikan kanimo. Kini pag-ila sa imong pagkaamahan sa among makinabuhi. Ang mensahe nga among nadawat o Dios ni kapunon nga amo usab nga gipaabot ngadto sa mga bata. Usa ka pagtulunan nga diin naghatag kanamo sa padayon nga pag-ila sa among kinabuhi nga ikaw Dios ang among magbubuhat, manluluwas ug kauban namo sa kanunay. Nga mao'y mugiya sa among mga bata, sa among mga anak ngadto sa usa ka kinabuhi nga din angayan diha sa imong atubangan. Lord, bubuhi ang among mga anak o Dios, ang mga bata sa imong grasya aron ang ilang pagtuo mulambo pa. Nga diin mahingpit ngadto sa pag-ila kanimo nga ila usab nga Dios sa ilang kinabuhi. Aron sila usab o Dios mahimong instrumento sa pagpadayag sa imong maayong balita sa kaluwasan, gugma ug pakigambit diha kanimo. Lord, salamat sa mensahe ni Pastor Al ug ni Lila o Dios, ni Lulu Al ug ni Lila nga may naghatag og kalipay dili lamang kanamo kundi sa mga bata o Dios nga nakadawat niini. Lord, padayon mong bubuan o Dios sa grasya ug panalangin ang among mga anak o Dios, ang among mga bata nga mamatuto sila diha sa pagtuon, pagpamalandong sa pulong nga diin may maghatag kanamo sa usa ka pagtuo nga higpit. Nini usab nga kapunon ang mga mahan, padayon ang mga pag-ampo sa mga kaigsunan sa pagtuo nga naa sa mga kaluyahon. Among giampo Dios ang kinabuhi sa among chairman nga anaay siya gipamati. Lord, hikapa ang iyang kinabuhi yutan-on aron mobalik o Dios ang kabaskog. Bisan pa si Kuya Warto, si Ate Charity, si Ate Alice, si Kuya Mel, o si Dayan, si Attorney James, si Bethel Ann Matalyones, si Ate Risa, Ate Leti, Kuya Or, Ate Malo. Lord, ang ilang makinabuhi sapnaya o Diyos, si Kuya Bing Solidad. Lord, abuta o Diyos ang ilang kinabuhi, pinagi sa mabalang espiritu, nga ang dala o Diyos mao ang kaayuhan. Liguna o Diyos ang ilang mga espirituhanon nga kinabuhi usab, diya sa ilang giatubang nga mga pagsulay sa kinabuhi. Nga walay bulag kanamo sa gugma sa among Ginoong Kristo. Kining tanan o Diyos, mga pagsulay nga kami na kaybalo Diyos, nga imo nang gibuntog, ug amo usab nga mabuntog. Dinig kahapon o Diyos, nagapadayon usab kami pag-ampo sa iglesia sa Cosmopolitan Church. Padayon ang among pag-ampo o Diyos nga diin, ang panaghiusa diha sa gugma nga mugos ug putli, maoy mo patigbabaw. Lord, ang mga kasinatian, mga pagbingkil, mga dili maayo nga relasyon, Lord, panag-uliya among amahan. Aron ang among pagpangalagad, ang among pagpadayon sa ministeryo nga among gidawat diha kanimo, magapadayon o Dios nga din uyon sa imong kabubuton. Hatagi kami o Dios sa matang usa kanamo, gikan sa leaders ngadto sa mga miyembro, kasing-kasing nga puno sa pagrespeto sa bawat usa, sa matang usa. Paghigugma sa matang usa. Nga din ang matang usa kanamo Dios, ang among buhaton kinahanglang gikan sa imong mga plano, dili sa among kaugalingon nga katakos, kundi diha sa imong kabubuton. Lord, dili kapunon, daghang salamat sa mga kasinatian. Ug ang mga kaigsunan sa pagtuo Dios nga naa silang mga panimalay nga nag-ampo usab diha kanimo. Personal nga pag-ampo para sa ilang mga mahal sa kinabuhi, mga kapikas, Lord, dungga ang pag-ampo sa imong katawan among amahan. Pamatiyaw Dios ang mga pagbakho sa imong mga anak, ilabi na sa among nasod among amahan. Lord, aniya na usab kami ning atubang sa dakong issue sa politika. Lord, daghan ang na silaw Dios sa gahom nining kalibutana. O ginawton taw Dios nga nining among pag-atubang o Dios sa eleksyon, kami imong hatagan sa gahom sa pagsabot sa imong plano among amahan. Aron ang mga leaders nga mo ay pilion sa mga tao, kini nagagikan diha kanimo nga ang kasing-kasing
ana ang paghigugma kanimo, ana ang pagserbisyo sa mga tao, dili ang kaugalingon nga kagustuhan para sa iyang kaugalingon nga agenda. Lord, tabagi kami. Tabagi kami, Diyos, nga among makita ang imong plano kanamo. Og nining kapuno na mga amahan, sa among paghuman, nining among panag-uban nga pagsimba, diha sa imong balan nga presensya, among gipangayo, Diyos, diha sa imong mahigugmaong kalulot, nga kami imong panalanginan. Katawan sa Diyos, mga anak sa Ginoo, nga naa siya ng mga panimalay, ana sa mga lain dapit, gitubag na sa Ginoo ang iyong mga pag-ampo. Ihatag sa Ginoo ang iyong mga kasing-kasing, nga puno sa pagsalig kaniya. Tungod kay ang Ginoo, matinumanon o matinud-anon sa iyang mga saan. Kung atong dawaton karon ang iyang panalangin ug bendisyon, nga may mohatag kanato sa kadaugan sa atong pag-atubang sa bagong adlaw ug semana sa atong kinabuhi. Ang Ginoo, katuburan sa gugma, kalinaw ug kadasig, pinaagi sa atong amahan nga langitnon nga atong magbubuhat. Ug diha kay Kristo nga atong manuluwas, nga naghatag kanato sa kagahom sa pag-atubang sa tanang mga butang. Ug ang padayon nga pagiguban sa balang espiritu nga may mulandag sa atong kinabuhi aron kita makabuhat sa kabubuton sa Dios, magauban kanatong tanan gikan karon ug hangtod sa kahangturan hinaot pa. and be gracious unto you. The Lord be gracious